Bisan sa pandemya, dagsa gihapon ng mga debotong Katoliko sa mga simbahan atol sa pagsugod sa 9 mornings o Misa de Gallo. Health protocols bato COVID-19 hugot nga gipatuman. Ani airport ni Argil Relator. Wala makapugong ang pandemya sa pagsimba sa mga debotong Katoliko atol sa unang adlaw sa Misa de Gallo. Sa San Pedro Cathedral sa Davao City kung asa 4:30 sa buntag nagsugod ang misa, dagsa ang mga manimbahay. Tungod sa ipatumang health safety protocols, 400 ka individual lang ang gitugutang makasulod. Busa kining ubang manimbahay, sa gawas na lang may plastar. Okay lang, at least madungog manggihapon nimo. Bisag sa sulod na kasagawas kung ang imuhang faith nimo sa Lord. Isang asa lang. Gipangunahan ni Monsignor Julius Rodolfo ang misa, din may hisgot siya sa importansya sa pagsalig sa Ginoo, ilabi na karong dunay pandemya. Minsan sa mga restrictions, magkahimong kita ni atong tradisyonal pagbalaan o paglanggam alang sa Pasko. Samtang hugot-sab ang seguridad sa palibot sa simbahan. Overwhelming yung tao, so we have to devise na ma-observe yung social distancing. Kaya kahit sa labas, nag-allowed na tayo pero observing the minimum 2 meters distance. Sa General Santos City, kagabi pa lang, nagpahigayon na og anticipated mass ang Our Lady of Peace and Good Voyage Parish Church. Hugot ay patumang health protocols kung asa ang mga manimbahay, kinahanglang dunay QR code, face mask o face shield, ug kuhaan og body temperature una makasulod sa simbahan. Ang mga bangko dunay markings aron masunod ang social distancing. Apan dunay nangulit na lang kay walay dalang face shield ug wala gipasulod, sama niining magtiayon. Okay lang pero sana nagpaano sila. Paabiso? Paabiso na next time may facial. Kasi parating kami nagsimba dito, wala mga facial. Ngayon lang nag-require sila. So wala tayong magawa, sunod tayo sa protocol nila. Samtang sa misa kaganihang kadlawon, taas ang linya sa entrance sa maong simbahan, kay kada usa gina-check una makasulod. Wala ipasulod ang mga minor de edad ug mga dunay dalang bata. Ang ubang deboto nga wala makasulod, sa gawas sa gate na lang nagsimba. Ang schedule sa misa sa maong simbahan, magsugod sa alas 3 sa kadlawon ang first mass ug 4:30 ang ikaduhang misa nga taman sa December 24. Samtang ang anticipated mass, magsugod matay alas 7 sa gabi hangtod na sa December 23. Sa Maguindanao, hugot sa mga health protocols gipatuman sa Misa de Gallo sa kampo sa 6th Infantry Campilan Division, Philippine Army, sa Camp Siongko Awang sa Datuudin, Sinsuat. Mitambong sa misa si 6th ID Chief of Joint Task Force Central Major General Jovimax Uy ug ubang mga opisyal sa ilang banay. Mensahe sa pari ang kalinaw sa tanan ug pagtinabangay aron maundang na ang pandemya. Sa San Nicolas de Tolentino Cathedral sa Matin City sa Davao Oriental, gipatuman sa physical distancing bisan sa gawas sa simbahan ug ang mga manimbahay naka-face mask. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.